Kuha gilang mga salina pa kay Nicole, kusog to kay ninak. Ni kanito gulos na marakangit-ngit ang dagat, no ko. Layo ra ka sa kuan. Wala ka ora ba sila ag panday. Agiro nak. Ni kanito gulos. So, madumon ta guys mo ni among pamalit gahapon. Dali mi ni Papa Edi. Kuan kanang barato ra kaado ni si Jack kanang di pareha sa ato kag merkado jud nga kani tag 80 ang kilo. Jack kani pud tag 70 ang kilo. Gahapon guys kani tag 40 ra ni. Jack kani carrots kanang wala lang may uban nga mga balija dadto guys nga mga gikan ra di sa ang tanom sa mga tao di uslob murag jag kani tag city ra ni sa merkado ni tag 15 ang isa jahan isang giduha ka kuan guys kanang giduha na ni sa ubasa kay ang mga tao lagi dari mahilig dagi utan sila mahilig og karne labo ka doon asa guys. So mo ni mo gidali-dali ni Papa Edi dadton ja. Na ako'y gi sa aran nga kuan guys kanang sabah nga saging kay moabot lagi si Ma'am Algie nak no. Moabot si Ma'am Algie nag kuan siya kanang nag-order siya og kanang patunay minatamis nga saging. Ja, lami man jud nang minatamis na saging nga sab'a guys kay di bitaw sa aslum. Di pareha bitaw sa kardaba kay aslum na siya imong imatamisin. Kanang way lami na siya minatamisin kay aslum. Lami jud tong kardaba. Unsa mo abot lagi sila dari kuan December 17 basin nga kuan pa to kanang mga kaabot pa to ning saging. Kay hilaw pa man to ilang kuhaon. Hindi na itong isaaran. Ano itong balikin indyang launa. Among gibutangan ni gabi imam uguan. Gibutangan na mo ka ng atis. Wala na din naman kado sakit ma'am. Okay naman sa ma'am, di nakado sa sakit pero sa ilawom lang ugat ranisi siya. Sayang oh, hunasan oh. Nga tatag litog di ay. So guys, grabing kadako ang hunasan guys na munit tagkuan hunas. May daghan katong nanginas dito oh. Naman to yung mga gusto ni sa una, wala na.
Nga wala na mga guso. Dadura mo na idabang bato o, dito o. Dalas na idabang bato ba? Tapos daghang bato ba, mangukab mo limasag. Dako ka jug hunasan. Sa may yun nakuha? Kami isda. Buara. Sama na? Ito man dante. Hindi mo pa kanya danti ha. Danti, danti. Kanang alimasag, di mo mahadlok mo dakop. Buwa na ma. Buwa na katiro pe. Duha. Hubag akong kamot. Nakakapanguha ang tatagdaghan. Ano na danti, pangita na danti. Na. Kuha na dali. Na sila ma'am kanang natindig na. Na welding na ni Rubin, dia Rubin oh. Hali sa kan ni Ma'am Rubin di magkamakitaan. Nagbungot man ka. Kadto sa Ginoo sa mga grasya. Salamat kadto ni Ma'am Bisminda nga may gihimong instrumenta ning among kusina nga arang ka daki. So kusina ra lang guys pero ara na sang kadaki. Ja salamat sa Ginoo kay naadyo ra pud agilahang welding gahapon kay mo lagi na human anta naghapon pa. Bino? Gahapon ra anta natindig pati despikas. Ja mo adto day koron sa kuan kay hanang kuanan ja salamat kadto Ma'am Bisminda kay ikaw man himong instrument sa Ginoo nga mahimo ni tanan. Ara man jud nimong ka maadyo mo tawo. Ara man jud nimong ka buutan Ma'am Bisminda. Kanang arang ka nice kadto ni atong kusina kanang makalipay nga makita na bitaw nimo nga naa na porma na. Ato mga atop dito ba? Kuha gyud mga salina pa kay Nicole kusog to kay ninak. Ning kanito gulos na marakangit ag dagat no ko. Malayo ra ta sa kuan. Ulakaw ra ba sila ag panday? Agiro nak. Ning kanito gulos. Ngin. Sibog diri. Ko. Katukod po diya, kumbagay na. Nicole! Pasag din na diha, wa bitay uwan. Kay kanang sin ba dito nga mulupad na. Mga kaputol nagliog. Hala, Diyos ko, ning kalit na og kuan, Diyos ko Lord. Ning lupad na ag kuan, grabing kasaga mang. Baga po ng buti tayo, no? Hala. Palayo lang tayo taon. Ginoo ko man ni kahadlakan dari mga kanang dagat. Tagunak. Majugali kay hangin di uwan. Uy nak. Ang dagat lang. Hoy, panuwada na. Wala. Kado din yung movie. Kado ng movie. Building na eh. Oh, welding na na. I-welding naman na nila ganiya na kuha na po welding. Ha? Mga kudwan na nag-welding ba? Ilan po ito ba adyo? Wala. Ang kalit rajag karang kasaga kadug hangin. Yan na nga. Ito mo na makiti at Sumilon Island oh. Maglipad na ni silang mga atepa kani. Kaya gitungtong ra na sila na delikado, kusagado ba kaya nang gitungtong ng scene. Grabe ko sila ma'am, ginuko. Ay, makakulba. Makakulba gunos. Nak, iyo pang saksakan diha nak. Iyo pang saksakan. Saksakan. Adlok na sila ba sa may daugdog. Ala. Masa mas ili. Tiyawan si ili oh.
Tago jud. Oh, Ginoo ko nagpulbaan sila sa nagkadong lipak. Suksok jud niya ate. Ampo jud, ampo dante. Kayo. Hala, gusto na. Oh my God. Paksa. Luya. Hadlok na. Kulbaan na sa nagsuga ka dugdug. Mana na ilang kuan madok man na sila ng mga dugdug. Pag-ampo danti. Lord, please. Ang tawon. Wala na. Mawala na. Naman. Nakurog siya taman? Mawala na. Mawala. Hilap ko. Ikaw, kaluhan po kayo kalabay. Magsige na baka gawas. Hala, nagkurog dito sa tama na. Ang dami. Pakira na li. Mawala ra na. Ulan ra maguna li. Pwedeng hadlukan niya sa sugay unos. Wala, nagkurog dito sa taman. Nagani. Iyar sa ha. Sabaka. Sabaka ba? Bis gubangan kay ano man li. Mawala ra na li. Banan kaya is kwarto. Yan na dara na. Ano ma? Kapin. Wala, Ginoo ko nagkurog dito siya. Uy, Ginoo ko lili. Ano siya? Yan tiil, grabe kay. Alam mo, ano siya na? Ayun, kay nanaraba na sa itong giaway sa itoy nga puting pangurog. Nagruma siya. Kaya tubig. Tubig ka, ngit-ngit. Salamat sa Ginoo kay nawa na po nagdagdag. Jawa na po hangin, nawa na po durang ito makagilangit. Murag di sila makatiwas sa trabaho na ni ma'am. Kagilahang gibuhat ka rin na po dirispika so. Nalipad di, harang suga gani ha. Ay na, nikasud na po. Pero okay rin taging gani. Huwag hangin kay madlit kag hangin lagi. Kainong nugang tanom. Huwag pala niya ang hubag. Magbasa-basa na ko dani para arrange na ng mga tanom. A few moments later. Ang kadyo salamat na ikadyo ni Ma'am Ivy. Sa Janggi pa. Manigikuha ni Papa Edi dito. Salamat kadyo Ma'am Ivy. Ivy Birano diya sa hardware. Salamat kadyo ko ng siway hardware. Diya. Hara tulo lagi ni pa. Ha? Tulo lagi ni. Oh, tulo. Duha ra may kuwang. Ano ra ba niya ikaw kuha na sa ang kamot guys. Gika bikilan kani. Tulo day sa salamat ka Ma'am Ivy Birano dia sa siway hardware kanang harapan isang giutang. Salamat ka adyo. Diyan nang gipautang na ni guys kanang kuwang magudin ni Robin kay para ko na sa kuan. Nya dagi. Undang naman nag-uwan. Diyan isang gihinayan og kasi numuwan pa magkuan siya pa mag butok-butok kasi na marag bulutong. Harapag ko sa kanina naman kuan kanina na. Katoy imong nahuntong dako isa kan sandig diha. Kadto kay ilamang tunggab sa ugma. Asa ni may silong? May pa isilong ni mo daan sa imong pinturahan. Ito guys, nahuman na tungkuan.
Pwede ipitara na ito ni kay Dapat dagat ra ta. Ang mana na og pintura na. Jaga kuan sila gahapdi kay ara jeng gagbunag agwan ganihan sa mapay pag gunung pud pero na nakita pud kasug langit na. Kanang naporma na sila guys, nagi-welding na dito sa babaw. Nagilang kuan na pud kay ila lamang gitabtaban tong among sugod to pikas para makunik na sa kuan jud siya baka nang matibuok. Unja Ma'am Bisminda, daghang katong salamat kanang ugma mahibaw-an na ugma og pilay sukuda ng magasto nga kulurop kay ila man ang sukdon ug pati sa mga laylayan bitaw nga na dya. Kuan is dya adto ni siyang pagkabutang kay agisang atep nga na sa purma ba. Di siya kanang nga nagpurma dari sa di nga nagpurma sa dagat ba nga nang umuhangin dili matuklap ng atep. Adto siyang pagka kuan sa panday parehaban na sa muhang bahay na spikas na nga nagpurma agid sang atep dili naka nga na ag kuan sa dagat ang lugatan na pud ng lugay na kadto ng atep pero kalawis Ginoo daghan kasug mga bagyo dari pero wa din sa matuklap wa kay matuklap ng na kanang kuan na siya kanang nipa ra wa na siya tuklap jaganiha lagi arang kasuga kasug kuan kanang unos baantan da niundang man unos kay murag alas 2:30 naman kapin wala naman padadyon nag mga panday kay bisid pud mag welding dito naikuan kanang kurente ba dya naiwan ba sumba ko niya man si Ruben nga balikan na naman nila ugma. Daw magabi ilagi di guys arang kasuga kasug bawod moabot dari di ah. Ja, wala ko kasabot dani ang kamot wala ko kasabot. Kay ni samot man ni sa nget-nget sa ilawom. Daningan si Ma'am Bisminda ipa X-ray ko na pero wala gi panuho kuan ra lagi ni. Di nakuan ra lagi ang ugat dali mga pila ka adlaw mawa ra ni. Pero hala magyapon gi huktan kay ron dili sa matandog. Sini ko to to gihiwa siya sa mga lutuno na mo ubas buntag. Ni ko nag-prepare kay nagkuan pa jud nget-nget pa jud manginom lang kumi pinamik bawo ngano nagget-nget pa nino wala ni sa mahubag pero nget-nget lagi sa ilawom ja mawar lagi ni may pila ka adlaw pa man ni pila ka adlaw pa ni nak duha buro ko paghilot tulon na kadlaw ron Merkulis siguro Domingo ko din na kuan pero daanan ni sa katong pag-abot sa kuan ako'y nag-alasad sa kasada ba ako'y nagduno sa mga si Porlin so mga kuan may mga nag-alasada dos kasalig panaog na sa ubos daan siya na pursara lagi ni kuan kanang mo ni among gi-ready guys para ugma pag kuan laman ako duhar kay ay sir kay ngani ay kuan ni plastic ni na kay di malata kay ato para ba nang kuan ni nagkasunod adlaw kay mag ako na lang magharos daring kamunggay kuha sa kamunggay uban ito kay gamay ra na. So guys, thank you for watching guys. Salamat ninyong tanan. Salamat sa mga way puas sa inyong pagtanaw na ni sa mga video. Kanang bisan og kanang wa may nakatunan. Kanang daghang kadtong salamat. Kanang amping mo, gasaman mo. Salamat kadto ko ni Ma'am Bisminda sa tanan. Ug sa Ginoo daghang kadtong salamat sa mga grasya. Ja guys, salamat kadto ko ni Ma'am Analisa Amuin. Shout out diha kanang dugay ra jud nino ning liang dulaw nga tambaw din sa spiang sa una pa na sa gagmay pa mi nga og nay mga mapiang tumi magpahilot unja ilang tapalan og kanang liang dulaw unja kuan kanang nay manay tambaw sa piang ba ato na sang butagag dahon guys paisa na ni Nicole ipaisa na ikuan na kay dili ibalot sa siya dira
Ana, Balot. Yung man siga ipos ta ba? Hindi mo na sa makahilok, makaon mo na siya. o pang man di mga tong pang India nga ano ba sagol pud kuluring Maynila okay. Tungtong sa diha niya hantod nga mainit na siya, hantod maluto tong hala ni siga. Sige lagi. Dapat ini mo i-steady. Okay na na STD ko na siya diha. Wala, sige na. Okay na na. Init na na, siguro na. Ay, lang ma. Itungtong sa naman sa diha. Parang init na. Kaya wa man tay kaso dani nga pwedeng ipais. Lalasunog lagi. Pwede na rin siya kaunon. Ay, init man. Okay. Isa pa kay itong butangan doon sila. Dapit, di na dapit ba? Kaya na dito ang sakit. Diha, kana. Agay, init lagi. Ito kung gipa. Ay, naku Lord. Mawa ng tani. Nabuling na imong pantapal. Di na. Kira kay gibutang mag Kuan diri sa diri dapit. Sa pikas diri. Sobrang nangod na sa ka-energetic ba? Energetic nga. Sa pagbiko na katujong nag-alasa lagi ko. energetic. Kay wala ba ya ka ako ba nang alasa itong mga kuan sa babaw. Nga ako'y nag-forward sa mga panday. Ay, salamat. Kulang ang oras sa trabaho ba?